is basura? Day, Imsay! Day! Oh, Kumusta? Ugawang na itong tugkaran, Day. Daghan kay basura ba? Pag-iwag sa ko ka ng silhibi kay nako'y basita maabotron ka itong bigo nga. Si Dexter ba nga, kanyo sila niya, maikog tatog ikam niya itong abroad niya. Pag-iwag sa kong silhi kami, sige. maabotron taon-taon. Na, naman gali dayon, naabot naman nga dayon, huwag yung palibag yun. Bay! Kumusta? Sos! Gaya itong kita eh. Duga juga, kumusta man yun sila? Okay eh. Okay kayo? Daw dito pero diri pag-abot ako, bago init kayo eh. Oo lagi, porque inita gini Pilipinas yun, huwag yung pagbako. Kano sa kanil mag-snow ang Pilipinas no? Mag-snow ta ng Pilipinas ba? Parang katilaw tag bugnaw din. Mo lagi. Ta ng Pilipinas, puro rin init niya. Pasensya na kay mo pipanilig sa kong suon niya. Problema na. Ato sa tasod ka dito. Sige. Manilig pa si Indem Say. Mo ni si Indem Say akong suon. Agi lang takit. Akila. Tekanan ng sagbot na akong payag eh. Ako na silhigan niya. Tanti ka, wag ko silhig po. Adto ko silang inside, huwag po silhig dito kay. Dahil sagbot, ako sa ning limpyuhan usa, ato ko si Imsay. Ayo! Imsay! Oh, Manguwam lang kita ko ni mo og gaspan og silhig kay manilig sa kuntos kung tukaran sa kong payag. di ko oy. Kita kang daghan pagka kog siligunan, mawang kang silig. At sa kadiyo tra kay guday. Lah, di ko pa huwag. Pwede ka patong silig das pandi ay kabrato naman ana. Ibaw bay ka nga. Minus si kong income. Unang maghugay na mo na rin kung barkada karon niya. O siya nagkuha ng kadiyo kayo. Nah, di ko pa huwag kay gisugod ko sa kumagwa ko. Ako siya bisita niya, daghan ka siligunan ay. Di sa ko pa huwag mo na pasensya jud. Wa ko human. Aki asa na imong daspan og silhig mo eh. Di man jud ka pahuwa man na. Sige, aton lang ko kay mangita ko tublaen to. Pangita lang na to blind jud. Ay lang din sa sura ni ako ang gibuhat dire. Man na jud tang panilig. Limpyo na jud taong kaayo. Sus, kapuya rin dakong tugkaran. Ay, dagan siligodon. Mo relax ako kadiyot. Ay, inom kong tubig kay uhaw kayo. Limpyo ka na ilang tukaran yung sa'yo. Pero kini kong gidang basura ron. Bulingit sa nirog balik. Karon, to asam to si Imsay. Ako ibot ka na duro. Lala ka basura. Tagbo si Imsay nagsilig. Oy, gaw! Go. Ikaw. Daman ni kanikaw. Oh, basurahan ikaw. Mo ba? Oo, manambay kong labay dito unahan. Iluta ko na nimo Oh. sa basurahan nimo. Oh, kay ako man gigamit kanina pero ako nahatag mo. Imo ihatag nimo ako. Hatag lang mo, imuha na. Manam sa ko gamit ana. Sure ka gawa ko nindot ani niya. Imo ihatag nako. O lagi, dahan ako na hatag mo, imuha na. Manam ko gamit. Aw, mas may salamat kay gawang nga. Oh, nya. Imo kong tagaan nikaw kay ako sa manilig sa ko. Ako sa nisugdan sa dito. Ha? Sige ya. Ato ba ana anta? Oh, sige. Sige. Salamat kay nikaw. Sige, imuha na ka. Sige, ato na ko gaw. Sige ka. Tagbo jo ka gaw. Tatay jo ko na Imsay. Kuya, di man na mo ko panilig. Daghan pa man kaning basura. Yapag. Rubi pa gimino na ko ani nga. Mo pagay paghuman na kog silid. Nah. Ako jud ning trabahoan magbalik ka ko sa agi ani. Oy, nay. Nagdamlay kay basurahan. Ay, ko nay. Ano naman dai say? Ikaw mo guro nagkatag aning mga basura diri nay kay nagdam kag basurahan. Na, mao ra ginay kuan nga. Kining basurahan nga akong gidaray. Hinatag na sa kong igagaw day. Asig duangan ko nimo kanang ug silog das para taga pahoma. Na, wa niyo ko magbuhat din na day. Binuang ni mo ani ay posible man nagdam kag basurahan. Pagti gina ko ni paya kini kay gihatagan ko sa akong igagaw ani yung basurahan kay ako sa nisudlan sa akong basura sa dito. Duang yun eh. Ay paglagaw ha. Nay, dai kan mo kay silingan na to. Kabuangan mo guro kuanin na. Butang basura. Basura ni atong tubangan. Wa lagi. Puno sa. Basura tubangan Wa lagi ko magbuhat sa diyan lagi. Sige naman eh, mo ni gabay ng basura. Wa hinatag na sa akong igagaw. Kupti, bay, kupti. Binuha ni ko. Kupti. A few moments later. Ay, basurahan lagi may nakaamong gisa ko ang kulatahan ko sampayita. Sus, grabe ang nagano ni ko bunog. Katog yung igagaw kay may nakaingon. Ngayang kong tagaan ng
basurahan. Karon basta makitaan ko turon. Basta kay mubaw si ko niya. Uy, gaw! Unsa naman kung agaw nga. Gaw, Di naman yung pakadaghan ang banid. Tayo. Hindi ginagawa Di ko. makadadumog dapat gaw. Hindi basig bugno kag iro gaw ha. Ining basurahan gaw. Ha? Ining basurahan mo inakaingon gaw. Oh. Imo nang yatag pati na kulipaya. Oh, ako ba lang hatag nimo kay ingon maka nga nakita kang basura sa inyo ha. Ako mo inimo na pasangilan ko dito ako naglabay itong basurahan dito. Imo man kong gibinuangan ni gaw mo Gaw, mo doon gaw. ka na ako dalaman ni gaw. Ano? Oh, gaw. Matian daw nga gaw. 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 Imo ko gaw. Gaw.